Pablo sa iyang sulat kang San Timoteo 1:13. Mingon si San Pablo, sunda nga panig-ingnan ang matuod nga pagtulunan nga gitudlo ko kanimo. Ang pagtulunan nga gitudlo ni San Pablo pinaagi sa wali, iya usab nga gitudlo ngadto sa uban. 2 Timoteo 2:2. Mingon siya, itudlo sa mga tao nga imong kasaligan ang imong hinungdan nga akong giwali atubangan sa kadaghanan. Aron kini gitudlo usab nila ngadto sa uban. Si San Juan usab naghisgot og tradisyon. 1 Juan 2:24. Mingon siya, busa ang pingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadugog, sugad pagayod sa sinugdan. Nausab sa 3 Juan 1:13. Mingon si San Juan, daghan paunta ako og isulti kaninyo, apan dili ko na kini ipaagi diha sa sulat. Bisan sa mga kadaghanon sa mga libro diha sa sulod sa Biblia, ang tradisyon mao ang nagtudlo pila kini ka mga libro. Ang mga libro gikumpay o gitigom ang mga nilukot nga mga basahon nga gisulatan sa pulong sa Dios sugod sa tuig 382 ug nahuman sa tuig 404 mga igsoon. But ipasabot halos 400 ka mga katuigan ang pagsangyaw sa mga Kristohano nga wala magdala-dala o Biblia. Ang mga pagtulunan nga gitudlo sa mga apostoles nga wala masulat sa Biblia gisulat sa mga disipulo sa mga apostoles ni atong 100 AD ngadto sa 200 AD. Ang maong libro gitawag kini og didache. Ang pulong mga igsoon nga didache gikan sa Griego nga pulong didaskin nga nagpasabot og pagtudlo orthotics. Ang pulong didache nagpasabot og pagtudlo ngadto sa mga 12 ka mga apostoles. O diha sa maong libro aton makita nga ang pagtulunan nga gitudlo sa mga Kristiyanos kadili gayud diha mabasa tanan lamang sa Biblia. Ug mga igsoon, mao kani ang kabahin sa mga pagtulunan sa tradisyon nga buot ipasabot kadili lamang igo ang pagtanaw o pagbasa sa Biblia kung kini dili nato iuban ang balaan nga tradisyon. Uguspon ko maayong hapon kanaton tanan. Dili lamang natapos ang akong text. Salamat po o yan natapos ang atong hamubo nga pagpadayag kabahin sa tradisyon. So naagi di tradisyon kung napod di mabasa na nasa balaang kasulatan ang tradisyon. Kung na mga igsoon mga dilita magpa dala niya ng mga pagtulunan nga nudlo na walay tradisyon mga kaigsunan. Aw ang ilang gitudlo mao gyud kanang Bible alone. Muna mga igsuon nga aduna gyoy tradisyon. Kay diha sa tradisyon ang ato simbahan ni lambo usab kay kauban man ang Bible at tradisyon. So sa di pa ta magsugod sa ikaduhang tema mga igsuon, ato kining pasalamatan na atong mga kaigsunan nga dunay kasing-kasing diya sa pagkamangihatagon aron ang atong programa sa market preaching nga pinasanggahan sa Apologetic Catholic Faith Defenders
dinhi sa Diocese of Malaybalay mao kining mga sumusunod. Brother and Sister Bini Villanueva, Vice Mayor and Kapitana Renante Inocando, Brother and Sister Yoyong Sanchez, Brother and Sister Rolly Salmoy, Brother and Sister Wilfredo Fernandez, Kagawad Kiking Pulitot, Mr. and Mrs. Charles Dudo Akyatan, Mr. and Mrs. Marilo Pahal, Mr. and Mrs. Ju Alaba, Mr. and Mrs. Mario Mansuito, Mr. and Kagawad Ginibim Maramara Magalsa, Mr. and Mrs. Edgardo Biu Vicente, Mr. and Mrs. Bernie Castellanes, Brother Dondon Lirik, Mr. and Mrs. Caroline Padri, Mr. and Mrs. Elpidio Figuracion, Kagawad and Doktora Nilo Suarez, Honorable Mayor Lolita in Belizer, and Sister Rowena Smith. Miss Dilisa Lalang Isber, Mr. and Engineer Marby Sibayan, Mr. and Mrs. Bibot Sibayan, Mr. and Mrs. Eugene Flores, Mrs. Lilibet M. Ayaay, Mrs. Cleopas Magdadaro, Miss Eureka Magdadaro, Mr. and Mrs. Sally and Boy Clerigo, Mr. and Mrs. Jocelyn Manolat, Mr. Biuda Baby Balde, Attorney Carlito Buyet Rabilo, Kagawad Renanti Charles Liguto, Mrs. Pasita Gano Makoy, Mr. Roy Lobaton, Mr. and Mrs. Isabel Clemencio. Daghan kayong salamat kaninyo mga kaigsunan diha sa inyong pagkamanggihatagon sa walay puas nga pagkamanggihatagon. Ug ang Diyos magabalos kaninyo sa kanunay ug siya na ang magtigo sa inyong mga panginahanglan o katagang kamo sa Dios sa kahimsog sa kanunay sa mayong paggawas. So Brad Bernie, ready na ka sa imong topic kaluwasan. Mga kaigsoon, atong tugon si Brad Bernie sa iyong topic nga kaluwasan. Mga kaigsunan, atong dinhi karong masayran kung unsay mga pamaagi haron kita makabaton sa kaluwasan diha ni Kristo nga atong manunubos. Usbon ko maayong hapon sa tanan. Ang akong tema mao ang importante kanato mga tao, mao ang kaluwasan. Kay kaluwasan ginana ginakanato karon nakapadayon kita diha sa kinabuhing dayon nga gisaad sa Ginoo kanato.